May. Uy, snibi naman, o pa lagi ka nagluto pamahaw lagi. Di ta mangaon na ni. Pangita mo sudan inyo dito eh. Nanan ang puning sapot siya. Kung ano di ka di ay. Uy, gutom naman kayo. Unsay kanon ko ani, alas 9 na. Diretso na tagpaniod to ani, o atay pamahaw ani. Ako mag-Facebook eh. Ngano di ka di ay? Ngano di ka? Unsa di problema nimo? Akong Facebook na puno sa kuan kanang buwak-buwak. Huh? Ako ra wa kay buwak ron. Valentine's. Libog ba nimo? Eh? Mao to nangutana ta ko nimo daan sa una, wa pa Valentine's Day kung unsay ganahan nimo. Ingringon ka eh, di ko mudawat, di ko ganahan na ng hatagan ko flowers ug mga kuan ha, chocolate ha. Kinsa sa babae mo ingon, "Hey, ganahan ko tagay ko buwak." Kinsa sa ganahan mo ingon ana eh? Na. Ako galikay sad ko nga basin musuko kag palit-palit ko. Unsang taong ka dira eh. Ni karon magsapot-sapot ka. Niingon ta ka day daan lang nga. Dali ko kuan may ha, buwak. Sa libog ba ninyo eh? Sige ka kun kuan pagdudungog nga ayaw ko hatagi niya karon nangandoy day ka na. Ayaw na pag Facebook wala di ka kita. O gani, di na lang ko mag-Facebook. Ah, balikon na tong Valentine's Day, bang man na. Niingon pa ka, balon ta ko kung gipalit ako dito. Natigay gipalit. Na ako gipalit dito, gibilin lang nako sa tindahan kay naglisod ko sa motor, pagting dakuan to. Labaw pa to sa buwak sa Valentine's. Nabda ko gipalit bitaw. Asa man? Ah, tanaw ay plina. Para mutuo ka na ako gipalit nimo. You turn me inside out and you showed me what life was about. Oh, mutuo na gid ka. Nga nata ko giandam nimo kay ba ka pili order ako atong buwaka. 5,000 akong pahimo ato napo kaadlaw to nila. Gi-arrange buwaka para lang ta nimo pero gibilin ako kay galisod ko, di na ako gusto nga i-sacrifice na ako ako gaglingon paglisod ko das motor basi maoray katapusan niya na nako. Unsa man sa to buwak ka hil eh? Buwak to sa patay. Mao gani ka to akong gi-order kay patay kay ko nimo. Turn me inside out and you showed Awa gikilig kang buwaka ka. Ay pakita na ako hil. Eh. Palihog na ipakita na ako. do for me. I need you more and more. Unsay sayop na ko ato di ay.